Guys, magawan mini plurami guys kay ija po kong i-drop sa kanang PhilHealth kay magkuha kog MDR ni Terry. Mawani ba dyan ang mga Di lagi na mawani. Kaya gimura bang bag, di maarang nagpapil. Ah, raman ni bitbitin di lagi na. Pulpen, nagdaka. Na. Putante ra ba ng pulpen? Nalagi. Don't worry. Diyan na dahil sila ikutsi guys. Oh. Makasakay na di ko rin og kutsi. Mga ignorante na ba ko masakay kutsi bitaw guys. Nangabang See you dito guys sa Tagbilangan. Medyo gani, salamat dahil tiya. Paabang na rin sa dyanan. Salamat kasi tiya ni mo. Kasi. Kasi mo tiya dahi. Ugnaw na doon, tiya si Tas. Ugnaw na? Isa man. Sa tiya. Tiya nakasikot eh. Hey guys, ako na po ni guys, Ruby Provinciana. Welcome back to my channel. Sa karon guys, padung mini Plurami og Miondoy sa Tagbilaran kay si Plurami po guys magpa laboratory og magpa ultrasound ja. Hapon naman guys, hapit na mo alauna, so muhabol po ko guys nga makaabot pa ko dito sa PhilHealth kay aron maasikaso ko dahil ang PhilHealth ni Tiri nga dugay na kadjong wa na bayari guys. So hang ipalo up dito guys og pila na ijahang dapat bayaran kay arong ma-update ag ijahang PhilHealth ug simba ko man og maoperahan siya guys nami mabawas-basa na kamuhang bayranan kay na PhilHealth. So pagkuha po og MDR ni siya guys kay kinahanglan man na sa ospital. So see you dito guys. Diya guys na ko diri sa PhilHealth guys, diya mangutan ako guys kung say proseso dare diya ni nang gwardiya dadi ko no kumudo ni sir. So ang pangutanon guys ug unsa na ning pag-verify na ni ijahang PhilHealth nga dugay naman wa na bayari. Diyan pila pa ko guys kay na may pila po dari bisag asa man ta mag-process guys na mo mga pila. Nga man daning sa kabadji guys hala na siyang pangutanon kung saan na haning na may authorize kaya gipadasi Terry. Ang last payment na lang ko yung 2015. Yeah, patotal lang sir og pila. Kani. Sige lang. Salamat kay kadto nimo sir kay isa kong gitudluan og nasawan pagproseso sa PhilHealth kay mao lagi nang nadugay na. Di nadugay na ning PhilHealth ni Tiri is sa to sir. 2015 pa. 2015 pa. Diyan na sa labs mo magbayad nami og 11,000. Salamat ko sir kay agi sa kunong asawa na ni Abid Pan pod ni Plurami Bulana. Sabihan sila sa man. Shout out natin. Jocelyn? Oh, Jocelyn Munggay. Hello. Dilo ni Ma'am Jocelyn Munglay. Munggay. Oh, Jocelyn Munglay. Salamat ka do ni Sir Julian Bungay ni mo Sir Bungay na Plurami na. Ay. Yabana. Oo. Salamat ka do. Okay ra. Sir Bungay, si Bungay. Salamat. Sige. Salamat ka do, sir. Salamat sir. Sige, salamat. Namado na mi guys kay wa may maka-prosesa mong kuan kay Diya guys, padung nami sa Maribuhok. Diya wa mi nakapile sa PhilHealth kay naabutan mi og alas 5. So nangutanan ako ni si Sir Julian nga mura to yung buhaton ugma. So pila pa na mo ang form ni Tirin diya makakuha na magbayad ko si diya mga kanang wa na bayari nga tuig. Diya guys, mo naog si Plurami guys kay mangihi ko ni siya sa Daribis Jollibee mangihi kay kaisin ako no kaadto siya. So man ni Jollibee sa Bohol. Kuan diri guys sa usang streetan ni. Ang street dito sa PhilHealth guys is Clarin, G Clarin. Diya kay magpa-order man pud si Undoy og kay burger o ganang pins price guys manang i-order sa ninja ni Plurami. Diyan mga tao dari guys pag sud na mo ilado ka sa Plurami naghayag mga empleyado kay kailado silang Plurami bisag asa mi mo naog kay ilang Plurami na imo pa picture na imo para kairado ka sa Plurami dari guys bisag asa daghan ka mo doon ni para magpa picture. Diyan guys habang nagtan-aw mi dari sa imong orderan man ko ni jag pins price di rin ko laman kay si Undoy lamay jang kan kay busog pa man ko.
Diya guys, na nami ila ka Mama Julie guys. Diya sa mi Mama Julie nagdali mi nga to merkado guys. Kaya nangita ko na ni kuha nga isda. Kaya kinahan manigi pangalaan ni Florami na gangisi di taon siya nga nakakaon siya puwang isda kay mao jud kuno siyang paborito. So hanag kog dali-dali guys, di man hapon ta. So na nami diri na Mama Julie mato guys, balik ra ko ugma sa PhilHealth. A few moments later. Mama mi nakahuman gahapon karon na pud mo balik buntag sa Jul. Hi guys! Salamat ka Jul, si Eric Jul. Salamat. Lagi. Bye! Bye, Jai. Hey, mo na ni kanang busy ka Jul. Jul, salamat Jul. Basa naman katong agihanan. Bye! Salamat! Diya guys, na ako dari guys, alas 6 nagpila na bidari guys, diya pang 8 na ko. So orang dali ka jug kuan guys, mga tao dari kay kinahanglan sa PhilHealth. So pang 8 ko guys. Salamat ka nimo ma'am. Diya shout out de ko sa mga empleyado dari sa PhilHealth. Nga grabing kabuutan sila guys mo asikaso sa mga nangyari. Salamat ni Maridal o ni Grace, Gladys o si Julian, si Lucille. Salamat ka din sa pag-assist na nga, ma'am. Salamat ka sa inyong pag kanis guys, nakailan na siya na pamilyado kuno kuni dya. Salamat ka ni mo ma'am. Kay ni smile na siya na nag-hi siya dadon kay kuan lagi ka ng pamilyado kuno dya hang naong. Salamat ha! Ya, shout out ko din na salamat kay ma'am. Salamat kay guard. Sige guys ka. Sige. Salamat kay guard. Wamilda. Salamat kay guard. Sumanto na ko. Guys, sunod ko na rin ni Florami guys. Diyang ito ang galingkod. Ano na siya? Ay, tawag pa man din. What is that? Uy, kumusta man yung sister? Lord, kasi dyan, nila kong Ay, Spirit and Art Center. so dito din siya patambalan. Ay, ma'am. Hello, boy. Kabuti sa din ha? Nalipay. So guys, nahuman na si Florami, mangulit nami. Ha? Okay guys, nahuman na sa ultrasound padung na pud mi dito sa Hagna guys kay ijang ultrasound result ija mang ipabasa sa ijang doktor dito sa kanang doktor ni dito sa Hagna. Unsa guys, gani hawa sa siya maka palab sa ijang dugo kay na overfasting. So mag-schedule na lang kuno po siya dayong adlaw guys kay adto na lang kuno siya sa ubay nya. Magpakuha pud bi siya og ihi dito guys kay basin og nasa UTI. Diya guys, makaagi dito dani guys sa bridge sa Luway mao ni siya guys. Katong bago na ni siyang gihimo. Kay mao man ni siya katong na hugno nga tulay so naa nanindot na siya guys so. Nabag-o na jud ilang tulay dari sa Luway. Sige, smile na. Sige, sige. Dress ma. After lunch, balik. Nahinga ba siya 6 p.m. ko ang pupunta ko ma-schedule. Nakapoy ni sa kay dito sa Tagbilaran. Pangayon sa hospital number ma'am dito sa kanang data encoding. Asa dipita? Ipasa na lang. Salamat ka. Isuwat ra mo na ako. Ang ibutang dari likod mo. Di ba kayo susupon?
Lokalan Floramid. Para ba juga ini Diza? Salamat ka dun mo musingan mo. Mona. Oh, hi, Silma muna di. Si Jay nag-assist na dari. Salamat sa imong pag-assist. Salamat ka dun muna. Siya ma'am. Sa kasir pa ni human ang ihatag dire. Oh. Salamat ka dun muna. Floramid hanga. Regards po. Para ba ka? Hey guys, nami dari skuan guys kanang barangay na Suok, Hagna. So sa Ilihan. So mo ni guys padung sa Ilihan guys, na padung ko ba? Kay naghuwat mi sa kuan guys sa resulta ni sa nagpa-check-upin na rin sa Hagna kay gikan namin dito sa Tagbilaran para sa ultrasound ja. Magpakuha po sa ihi guys kay basin na sa UTI. Diyan naglakaw ko dari kay na alas 2 pa na mo makuha ang resulta. Sungita ko dari og kanang saging. Kinay saging guys sa nawa. Ano si saging? Bi mo ni siya lakatan bi? Kana? So nangita na po siya og lakatan kuno diyang kanon. Tagpilang kilo be? Asa may 50 ani? Kanilang siguro 70 be. Wow, avocado. Diyan na limon. Hala, sayang nga be. Isa guys, kanang karsada diha guys is padung na sa barangay na Suok katong na Ilihan. So sa una guys, sa dari pa kusag na mga angat media taas guys, ug kanang mga mahal na adlaw. Lamin tay angat dito guys diya. Tapos undoy dito si Floramid nagparada kay naghuwat lagi mi sa diya ang resulta. So Hagna ni sa Hagna. Dari mi nagpasilong sa mga kahoy-kahoyan kay grabing kainit. Usa ka kilo rabi. Mama guys ja. Tigtanaw ko no sa vlog ni Floramid na sila tindahan dari sa Padong Ilihan. Ayo pug ilang kapag kapwesto dari kay na mga turista nga mo atong Ilihan. Tusunahan mo parada. So nangita man magudmig kasilungan kay kuan init. So guys, habang naghuwat kog resulta guys, kay after 2 hours pa ko noon si Floramid to ani una dito sa kuan kay basig tawagon na siya dito sa jahang pa check-upan. So kinahanglan man tong ijahang resulta sa ihi guys. So nasa Kudares Plaza sa kanang Hagna kay gimingaw po ko daring lugar guys, dugay po ko daring naka kuan na simbahan no. Dugay po ko dari wa nakangari, wa nakatinob. Pila ka years na. Ito na yung simbahan, no? Yes, kadug lugar dari. Ito na, Plaza Hagna. Guys, maka-remember ko sa una rin guys, pero nabag-o naman good, kay pila ka years na kuha makaabot dari. Dugay di ka diri ma'am. Ha? Dugay po doy pero masang 1997, 1995 pa man to. 1995. 1995, 1996 hala, wapa.
Libot-libot sila sa programi guys, kaya wa pa lagi resulta. So guys, nakaabot ko dari hagna. Bata pa ko rin pwede. Inja, dugay jud ko dari nagpud hagna sa una guys. Pero bata pa kadto ko dadto. Kaya naman ka mong susantan lin. Oh, Anang amo. adi na sa kwanda na sa Pero naanas just ron nas. ano to Cebu, Oh, sa Cebu na siya. sa kondominyo. Anang amo sa una. Inja, undoy si. Oh, Ito sa sentro poblasyon. kwad na madunglo. Oh, badong luok. Salamat kadto kuya. Lagi na mga kanari. Kay basig na nagresulta dadto. Bye. Bye, salamat. Salamat ya. So, nalipay ko guys, kaya nakakita ko dari sa hagna. So guys, last na lang ni last dose na. So, dari abot na yung resulta dyan. Dari ko magbuhat ni just gawas. Yes, ang lugar dari guys, kulay pink. San Pedro Calungsod Maternity and Line-In Clinic. So, dari sa magpa-check up guys, pero ado sa Lim Hospital siya manganak. Pohon. Diyan guys, nahuman namin guys. Uli namin dyan. Naabutan mi dari og alas 4 kaya naghana ka yung mga pasyente pa dito sa Line-In nga pa-check upan ni Florami. Diyan guys, nakaagi na po ko dari sa mga bahay nga dugay po kaadyo ko dari pwede ni sagna sa una. Kakabanday miniman ang hilin sa una dari guys. Guys, di makita ninyo karang nakakajong kalamay. So, mga ni kalamay sa hagna. Guys, niabot na ko dari. Diyan si Romig si Undoy daturas ubos na hagipahatid guys. Karang lapuka kadyo dari. Diyan. Mato na lang ko ilas Florami ugma. Diyan, ang resulta di sa check up o ultrasound ni Florami. Kinahanglan siya nga magbidris. So, tingin ka nang mag-relax. Di mag-stress kay isa di ko ning magbuntis o ganang idaran na. So, kinahanglan dyan ko no ampingan. Nang di mag-stress siya og kinahanglan sa 1 month siya nga magbidris. So, asa nga tuon ugma guys kay asang tabangan siya gipuy-an og panghipos siyang mga gamit. Kaya dyan makuno kung pato na dito. Before ko muli og Cebu. Salamat ko dyan guys. Dyan nakuha na dahil na dyan MDR ni Tiri. Ang lapuka. Dyan, thank you for watching guys. Dyan ang pingtang tanan. Dyan salamat din ka sa mga nintabang ni Tiri. See you next vlog.